Ganahan mo moabot ang gubat dinhi sa ato. Di kita kapugongan na. Ni-increase na ang mga gasolina, diesel, kerosene, ni-increase po ang tanang basic commodities, mga presyo. Wala. Padong na giningan ni. Ang sunod na lang ani magsunod, ang missile na lang. Padong nga rin. Basig adto dito sa inyo mutugpa, di lang unta dinhi, no? Mga igsoon, kining mga kasakit sa kalibutan, mga kagubot, mga pag-antos dinhi sa kalibutan, dili gid ni plano sa Ginoo. Wa gid plano ang Ginoo nga mag-antos ta. Wa gani siya plano nga mga matay ta. Sa unang pagbasa, nag-antos og maayo si Abraham. Kay 90 na ang iyang edad, wa lang gyapon sila manganak sa iyang asawa. Adtong panahon na mga 83 na sa edad ni Sarah. Nya mo tong gipatan-aw siya sa Ginoo dito sa langit, ingon, tanawa langit, di ba? Di nimo maihap ang bituon. Isa di bitaw ko kaihap, ang isab tagaan ti kag anak, pariha anak kadaghan. Kamo 90 na imong edad. Nya sa aran kas Ginoo nga tagaan pa jud kag anak niya, lalaki 90 niya, ang bana ba 90 niya, ang asawa 83. Motuo pa mo? Nya gasogon mo minyo 20 inyong edad. O nya niabot talag 90 imong edad nya ingnon gyapon kas Ginoo tagaan kag kaliwat ingon na kadaghan. Saan? Motuo mo dili. Oy tubag mo eh. Kanan? Wala ba? Klaro kayo lang ba? Mutuo pa mo, dili. Kaya di mo mutuo. Lisod tagtuo eh. Og maoni ang hinungdan, nganong ang kalibutan karon nagkagubot. Ngano man, di naman ta mutuo sa Ginoo gud. Sige naman lang tantuo sa atong kaugalingon. Mao na si President Putin, ang iyang kaugalingon niyang tuhuan, ang kanasang naa sa Ukraine, ang iyang kaugalingon mo'y tuhuan, ang ilang mga scientific na mga kuan, kanang ilang mga gi-analyze na kuan ba, kanang tawhanon ba, mo may lang tuhuan, gubot yun. Gubot. Pero ang Ginoo na gani mo itong tuhuan, magkahiusa ta. Pero si Abraham, nangutana siya, kung saon man ako pagkasiguro nga tinuod ni, yun siya lang, pagpikas niya og halad, ayaw sunog ha, niya ako'y sunog anak, nakatuog na lang sa siya, sukad pa niyang hinuwat pagkabuntag, nakatuog na lang, wa lang yapon moabot ang Ginoo, og ako pa to, oy muuli ko eh, ayun ko, kapoy maghuwat ang yun, kamo bitaw, diba, di man, pulanon na mo no, dali kay mong mangluod. Ingon ani karon, maghumili kong mga 30 minutos, mamatay tas gutom ani, manguli taw eh. Di na matingali ni muundang ni pariag yaw-yaw. Ano ba? Mangundang na yun. Pero ganha na gani mo tanaw na mga cellphones, kana mga Facebook, mga unsa pa na diha. Way undang nga kutob kadlaw. Si Abraham tungod kay bituong siya sa Ginoo, wa siya nagpaabot ko siya hangtod na lang ningit-ngit. Nga pag nit-nit na, nakita sa Ginoo nga si Abraham, di yun mo surrender, magsigig yung paabot na ipadayag sa Ginoo ang iyang gahom. Ning abot dayon ang Ginoo ang kayo, og misunog sa iyang mga gihalad na wa niya dusliti og kayo, ang misunog ang kayo gikan sa langit. Og maotoy pagmatuod nga ang Ginoo present, ang Ginoo buhi, ang Ginoo tinuod. O gikan ato, si Abraham mituo na. Pero wala yun diha mamabdos yang asawa. Ning dagang patingali itong mga siyam katuig kay 99 na may edad ni Abraham. Una pa namabdos ang iyang asawa. So pagkaedad niya 100, una pa nanganak si Sarah. Sa ilang unang anak nga si Isaac. Og si Isaac nanganak og duha, si Jacob og si Esau, og si Jacob nanganak og 12 kabuok nga nahimong 12 kanasod sa Israel. 40 ng daghana. Nya ang sunod aning istorya mao kini. Ang mga nasod sa Israel nahimong mga buangon. Nisupak sa Ginoo
Pagsupak nila sa Ginoo, nangapildi sila sa ilang mga kaaway, nangapildi sila. Hangtod nga naulipo na sila, o nagpaabot na sad sila tinuod nga anak sa Dios. Nipadala na sang Ginoo ang bugtong anak sa Dios, nagitawag natog si Singan. Kusga. Uy, choir, panubag mo diya. Paano kaila? Si Heso Kristo, si Jesus, ang Kristo, ang anointed, ang manluluwas. Giunsa naman karon niya pagluwas? Dili na parihas una panahon nila ni David, nila ni Solomon na pamatyon ang mga kaaway, sama ni rong kuan ba? Sama ni rong nahitabo nga gubat pinatyanay. Ang pagluwas na ni Kristo nga mauna gini ang perfect model aron mahimot ang kaliwat sa Ginoo unsa man klasehas kaluwasan nakitay magpakamatay para sa atong isig katao labi na gyud sa atong kaaway. Kana mao na nindot nga kaluwasan magpakamatay ta para sa atong gustong luwason. Dili nato luwason ang atong kaugalingon. Nga mitudlo sa Jesus, ang magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an niini. Apan ang magpakamatay sa iyang kinabuhi, alang kanako o sa akong mga pagtulunan, makabaton niini. Sige, ringi ay mong tupad. Ring na, pakamatian tika. Sige na. Pasabot, luwason tika. Ano? Ngano wa man mo manglingi? Tanaw, wa ginang lingi. Sige, tagaan ta mo second chance. Lingi, ready? Go. Ina, pakamatian tika. Kamu dia choir, wa ba mo nang lingi? Klaro kayo. Sige na. Oh. Pakamatian tika. Wala. Nindot kay na. Mauna nga ningon si San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, daghan karon nga nagsigig simba dinhi sa atong mga templo nga kunuhay mga magtotoo apan wa na magkinabuhi sumala sa kinabuhi nga gibuhat o gipakita ni Kristo. Nagpakaaron ingnon muna nga giusab niya pagsulti, ningon siyang giubanan ko na nig mga luha, ubanan ako mga luha. Hinaot nga inyo nagyumpuy-an ang inyong pagpakamatay, pagpakighiusa diha ni Kristo. Ay pare nga kung nakitaan sa Facebook, kita sa tingali mo ana, nga ni-explain siya ni ini karong nahitabo sa Ukraine o kaning gubat o in relation sa message sa Fatima. By the way, gikan ko ron dito sa Kapilinya. Nagmisa mi dito galas 5 buntag dito sa San Remigio. Nya Fatima man na, no? Nya ang usas mga mensahe sa mahal nga Birhen sa Fatima, consecration of Russia to her immaculate heart, na i-consecrate sa iyang kasing-kasing. Na-consecrate kini pinaagi ni Saint John Paul II ni adtong tuig mga sa tong tuig murag March 25, 1984 na-consecrate ang Russia niya. Mauto nga nakita nato nga ang Soviet Union nabungkag to sila o niya ang closed door nga mga communist countries ni welcome na sa mga religion labi na sa Katoliko. Nanood na nga itong Katoliko, gitawag na siya kayong. Pero matod pa sa katong pare, kung atong tan-awon karon ang mga Christian countries like naam sa ni Kristiyanos ang Ukraine, daghang nila Kristiyanos, usama ni sila sa mga hardcore nga Christian country, Catholic country sa Europe. Ni practice og mga buhat nga sukwahi sa gisugo sa Ginoo. Nakapasakit sa kasing-kasing sa Ginoo ni Maria. Unsa man ning mga buhata, kanang same-sex marriages allowed na nila, abortion allowed na, premarital sex allowed na.
Ana, euthanasia, allowed na. Kiskis kilay, allowed na. Kulor buhok, allowed. Ligation, vasectomy, allowed. Nakapasakit ni. Kay insulto man is Ginoo. Insulto man nga siya gabuhat nato. O sa history sa Israel, kaning kaliwat ni Abraham, sa Israel, musupak na gaya sila sa Ginoo, mapildi sila silang mga kaaway, mga matay sila, nyag mangluhod gani sila balik, sama itong hitabo dito sa Ninive, nga nangluhod sila, nagpatalinghog sila sa wali ni Hunas, o naglingkod og sako, gikan sa hari, hangtod sa mga bata, hangtod mga hayop, wa sila mukaon, naghinulsol sa ilang mga sala, nabalik sa ang ilang kinabuhi. Muna karon kita, haron di na moabot ang gubat dire nga mag-anam na siya kawagtang musunod tas kinabuhi sa mahal na Birhen Maria. Kana bang di ta magmahal sa atong kaugalingon, magsige tag higugma sa atong isig katawo. Wa man mo mulingi ganyang uban basin mulingi na moron ani. Sige, dingi ada mo tupad. Nya pangutan Asia nga nahigugma kanako. O mo, hilasan ka ng Bisaya, na, do you love me? Sige na. Oh, walang yapon. Lagi na, masinupakon lagi kayo ta. Bitaw, karong Abril 4, ato na sang i-consecrate dito ang Kapilinya di Fatima sa San Remigio. Karong Abril 4. O gusto mo makamonitor sa mga activities, i-click lang sa inyong Facebook, i-search ang Kapilinya di Fatima San Remigio nga kaning page. Nya makita nyo dito ang mga activities, ipang-post na diha. Pero ang basic lang, mao kini nang inahanglan og 10 million na budget para sa consecration. Nya kita dinhi sa atong parokya, kamong mga parishioners o online parishioners dinhi kana ganing territorial o online parishioners, ako mong gihangyo nga mamalit og slots kay nagkinahanglan tag 10 million pesos or 10,000 slots sa Mother Mary's Healing and Deliverance. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 10,110 slots. Salamat kay ninyo. Kay matod pa dito explanation ni Monsignor Ruben Labaho, ang atong head sa director nato diha sa WAP o Vice President sa Foundation Kapilinya, kanang Tres Pastorinhos, Vice President siya ni Archbishop Palma. Iyang gi-explain nga, yes, na-consecrate na ang Russia, pero ang atong kuwang, ang atong buhat, padayon nga buhat sa pag-consecrate sa ato sang kaugalingon ngadtos Ginoo. Kana bang kamao sa tang muhalad sa atong kaugalingon ngadtos Ginoo. O kining namalit og mga slots nakahalad na ni ngadtos Ginoo. Kamo kinsa may nakapalit na dinhi taas ang kamot? Sinanggana tulura ka buok. Kamu na yung tanan, wa day mo makonsecrate, oy, pamalit na mo. Nya, human naman, wa na may paras Kapilinya, ang para na lang din sa ato, kanang SUSBF, Sanctifying Unity of San Vicente Ferrer. Tag 500 per slot, nagkinahanglan tag 8,000 slots para sa budget sa pista o sa Holy Week. Maabot ng mga 4 million. So, 8,000 slots tag 500. As of yesterday, nahalinan ta og 576 slots na. Pakpak. Di mo makpak. Napay 7,424 slots. Pero kining atong slot, dua-dua ra biyan eh. Dua-dua ra yun, no? Palit-palit, gikan karon hangtod sa kani-ganing Holy Week o hantod sa Easter Sunday, March 17. Pwede ta palit-palit, 500 lang. Pero makuha na to ang atong gikinahanglang budget.
Kay kada nato lihok dinhi simbahan naa man gintay budget to increase and to nurture sa atong pagtuo. Kamong tanan nga mopalit, mura sad mo nihalad sa inyong kaugalingon, pero labaw sa tanan dili lang palit, kung dili buhat. Ang sa may buhat sa atong pagpalit aning SOS BF, sanctifying unity. Unsa man ang sanctifying unity? Maghiusa ta sa Ginoo. Kay naa mo say maghiusa para sa demonyo. Sama na magsigig. Suyok, hiusa mo po nila mga manuyupay. Naasay maghiusa kay mangawat, manulis. Naasay maghiusa kay magsigsugal. Kanang sanctifying unity, kana bang maghiusa tas pagampo. So unsa man inyong buhat kung mopalit mong slot parang San Vicente, dito sa inyong balay, paghiusa mong ampo, paghiusa mo og rosaryo. Nya magdungan sa mo dinhi og hiusa og simba. Dad-a ng inyong mga anak, karon nga allowed na ta mo anhig simbahan, dad-a. Nya pamangga na mga cellphone, ayaw sa mo pagsigduwa ng cellphone o gamit ka ng cellphone. Dad-a dinhi ang cellphone, pero pag na, inighuman na lang sa gamitan. Nya nigabot inyong balay, magrosaryo mo dito, maghiusa. Sunod, maghiusa og alagaray to serve in unity. Kamong mga anak, serve mo sa inyong mga ginikanan, ay mo sige dihag tinapulan, no? Nya dagko ra ba mong kaon? Ay kana ra bang tapulan, dagko sa nagkaon, nya kana ra bang tapulan, nya dako kaon, makapabugo sa na. Mga bugoon sa ning dagkong kaon. Anak, kugi gid mo, alagad mo sa inyong ginikanan. Nya unsa man sa ginikanan para mga anak ganahan mo alagad, ay sad mo pagsigig yaw-yaw. Pagsigyaw-yaw, i-appreciate po na. Liban ako, dodong, hugas nga. Naghanag si Bunay Bilinoy. Ato ning hugasag-usap dong ha. Siya nga naman ma. Siya, kaghan pa magsibo, at tingin mo makit siya. Gadalik, manggod ko ma. Siya, sige, ato ning gan. Lipay kayo. Ganahan kay kong inday da. Kay kusog kay manglaba. Atong labhag usap day ha. Kay murag lagong-lagong paman. Alam pagsulti din kayo na manglaba sa kadiyang dalagan mo takang buanga ka, lagong kayo na yung gilabhan, lagong po na sinawang mo, musmus ko na sinawang ni mo ron. Huwag kita na, manapan na yung muli, ay haya na diya, may mo dito yung anak, gisipon ko mo anak. Pero imong daygo na, liban ako indayo, nang laba, salamat day ha, imo din tanaw to, kanihi ato ni usbag laba ha, sa nga naman ma, siya, muragwa tingali ni mo makusukuso kayo, or naagian baka nigkabaw din kay dagan pa man kay buling, ay, idali-dali ko to, kay otro sa di ka mo manglaba, pero mingos, wala, anaon day na siya ma, anaon day na, hangtod makaton, no, Minusan mo imong bana, biliban akong dodong, alagad man yung silingan, di mo buo mo kay short. Jadi, dayoy, ako rotong giayo ilang sira ba, kay panday ba yato, daot man bisagra. Isa mo, dito imong gilugit-lugit dito niya, katong bilangkad dito nga, tanaw ni mo, sa iya man gili-ililay, o nasud na ba ang tanang straw. Kay daotan na gani akong mata, siya akong gipalik-lik dito. Sa niya hubo ang itong short, kita tas bisag ko, kita sabi. Di wag iaway, naghiusagin mo, alagaray, ampo, og pag. Ganay manindog na ta. Ang Ginoo kanunay gyud nga nagpahinomdom sa iyang katawhan nga mao ang Israel. Diri gihisgutan sa atong unang pagbasa nga magtuman gyud sa sugo sa Ginoo. Kay ang kunon tas Ginoo nga iyang katawhan basta ato sang tumanon ang iyang mga sugo. Nya kamoron nagtuman mo sa sugo sa Ginoo o nagtuman sa gusto. Mingaw man. Nagtuman mo? Pila ra may pag-ingon gud? Nagtuman. Pila ra man say pag-ingon nga wa magtuman. Kanang moingon ka usahay, awa na consider na nga wa magtuman. Kay
kuan raman kuno oo og dili raman. Iusbon akong pangutana, nagtuman ba mo sa sugo sa Ginoo? Usa sa sugo sa Ginoo niya sa atong ebanghelyo niingon, higugmaa ang inyong kaaway. Na nagtuman mo ani? Wa mo roy kaaway? Wa mo'y sigihag kasaba? Wa mo'y sigihag yaw-yaw? Maayo. Wa mo'y gilikay-likayan ng mga tao? Wa mo'y gibungol-bungulan? Wa mo'y gikusmod-kusmuran? Wa mo'y gilibak-libak? Na kanimo man ni ang mga kaaway, ginagmay, dinagko nga kaaway, di man gid ta magbuhat og maayo ngadto nila. Basta tan-aw gid nimo murag kaaway, di gid ta magbuhat og maayo. Mao na nindot unta nigmao ni ang pamalandungan sa atong mga politicians, sa atong mga leaders sa nasod aron makab-ot ang kahusay, kalinaw. Ang Ginoo manggod matud pa diri ni Kristo naghatag og maayong butang sama ning adlaw, hangin, ulan, mga maayo man ni tubig. Way pili tanan ang mga buangon ug ang mga buutan parihar gid siya gihatag, sama aning pagginhawa, sama aning ni ang kaning paglihok-lihok, kanang pagnegosyo, pagtrabaho, mga kapasidad ngayon ana ba, hinatag mo nas Ginoo, good health, hinatag mo nas Ginoo, nya iya ra ginang angayog hatag. Unsa may kalainan, kita maoy maghimo og kalainan. Matod pa ni Kristo diri, og mutagad rasad mo ana mga tao nga kusog kay mutagad ninyo, maayo ra mo gawi sa mga tao sang maayo ninyo, unsa may inyong nabuhat sa kasagaran. Sa ato pa ang katawhan sa Dios nga sama nato mulahi gid unta. Ang mga politicians nga iyas Ginoo lahi og batasan kaysa mga ordinaryo nga politicians. Ang mga pari nga iyas Ginoo lahi sa batasan kaysa ordinaryong lahi man gid may kay pari mami no. Kaysa ordinaryong pari nga naandan. Ang mga manimbasad nga iyas Ginoo lahi sa batasan iniguli ngadto sa balay kaysa mga taong ordinaryo og batasan. Niya kamo unsa mo? Ordinaryo o extraordinaryo? Ordinary o extraordinary og batasan? Suway kuno og tamparos ng imong tupad. Masuko ba? O di gani masuko, extraordinary. Ano? Pero masuko, ordinary ra. Sulay kuno igabot sa inyong balay, sulay kuno tong inyong mga kauban dito sa balay o kuan. Sana? Sulti nga kining atong tanan rong balay ug atong mga kabtangan ako ning ibaligya ha, kay akong ihatag ang halin ngadto sa mga kabos kay mo nay sugo ni Kristo. On muriak ana nga moingon ayaw ito niyabag ka diha, mga ordinary na nga ikaw extraordinary. Di ba? Kinsa dinhi ninyo ang mobaligya sa tanan ninyong katigayunan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, labi na gito mga kabos nga mga kaaway ninyo, sama adto mga magkawatan, mga manuyupay, katong kusog kayong magsigilag standby niya, magsigig libak ninyo. Kinsa dinhi ang mubuhat ana nga inyong ibaligya ang tanan niya, ihatag ngadto nila ang halin. Taas ko ng kamot puro mo ordinary. Klaro kayo. Nakaroon, ato na ng challenge o magpaka-ordinaryo bata or magpaka-extraordinary.
Di ay ta makasud sa langit mga igsoon kung ordinary ra ang atong paggamit sa gugmas Ginoo. Kung ang atong paagis paghigugma ordinary ra, kanang muangay ras mga tao ba, dili ta makasulod sa langit. Munang niingon diri sa Kristo pag-inding, kinahanglan magmahingpit kamo sama nga ang inyong amahan sa langit hingpit. You must be perfect as your heavenly Father is perfect. Ang lain sa daning pagkasulti, you must be holy as your heavenly Father is holy. Balaan yun. Nya kita ra ba, dayon tag-react. Maingon dayon ta, lisod kayo ng kabalaan pa dire. Lisod kayo. Lisod kayo pagsunod sa Ginoo. Maone siya ang pangilad sa demonyo. Ang nindot unta natong isulti kaning atong gitubag sa salmo. Unsa man tay atong tubag salmo? Bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Kana untay isigi natong sulti. Ang ato nanong isulti, moingon manon, lisod kayo. Lisod kayo. Sige yung lisod. Pero ang pinakahayahay baya gyud, mao kini atong pirming malimtan. Ang pinakasayon o pinakahayahay nga kinabuhi kanang magsunod kas Ginoo. Ang pinakalisod o kapoy nga kinabuhi kanang mopalahi kas Ginoo, kana bang mosupak ka sa sugo os Ginoo. Ito bitang niaging Lunes o Miyerkules, pagbasa nako sa kanini ang report update sa nahali natong slots kapilinya. Naaman to'y 500 nga sobra, 9,500 na may atong halin. Nga na malandong lang kos Ginoo. Sama ni, idayo na lang close o i-extend. Extend lang na koto Bernes. Gahapon, kotob ang atong pagpamaligya. Nga karong kotob ugma ang atong pag-ihap, kaya na pa may manood karon. Pero gahapon, as of yesterday, ang atong halin, ning abot na og 10,039 slots. Tapat. Lapas na. Lapas. 39. Punan pa ni karon o gamay. Lapas-lapas. O nya, na-pressure di ako. Waman. Igo raman kong naingon nga. Ato lang ning palitan og usab. Ato ning hotdog palit. Relax kayo. Pero nisupak pa ko, nayon ko, kapuya na ni pamaligya, Lord, baga ng mga tagnaong, sam sa labot na ko ng kapilinyagon nga, silam na Monsignor Ruben diha, silam na Bisya Palma, ako din, dako pa mangin niya akong buhatonon din sa parokya, dako aning project, kita pa ilisod-lisoron, mangin ang manabang ang ubang mga pari, mana ko, nabugat kay kong kasing-kasing, nya abot sa nako dito mingon ko maura na nyor 9,500 kadako na ana mingon sa Monsignor tugag-tugag pasalig-salig ning kanahang parian nya tapulan na kayo magyaw-yaw pa na gubot na kayo karon ni kibaw ani nila Monsignor Ruben luksotos kalipay kana nindot kayo ana dayon yung atong konsekresyon ani karong Abril 4 ugma mag-meeting pa mi mag-finalize sa unsaon gyud paghanay dito sa Manambong ani. Ako lang niya nang i-announce ang mga unsay mga ipatuman nga mga protokol. Tan-aw sa nako may klaro na rong protokol kay sunan kanang managrally mura na mag-iksahan ni mugdagom di mahug ngadto slaw. Perti si kita pertin tao. Ana niya kana na noong paras Ginoo ato na noong istrikto maayo mura naman Hinoo nagkomedya na taani mao na Hinoon mo palahi kita lahi ta nato paghigugmaay karon sa inyong kinabuhi relax mo sa inyong kinabuhi ron relax wa mo ma-stress gasunod mo sa Ginoo kamo mga asawa wa mo ma-stress sa inyong bana relax ra mo. Wa man bagay. Kamo mga bana, relax ra mo sa inyong mga asawa. Wa ra mo ma-stress. Wa gyud po tingog. Di madapa dire.
Kay kana ra ba mo ay number 1 nimong kaaway kanang suod bas imong kinabuhi, kanang pirmi nimong makit-an, kanang kuyog nimo kanunay. Ako bitaw dire ang kaaway aning mga personnel nato dinhi sa parokya, ako man. Ako ilang kaaway mo na inig pangaon na mo diha nya magdungan magimig pamahaw, kutob sa mahimo. Mag-ilog gina sila sa lingkuranan nga layo sa lingkuranan nako. Anto na mag-ilog, maglunggob ko na nya bakante kay diri ari dool nako. Dat iro gina tangan to. Kay ay di ko ganahan ana pati di ta katuon kan una na luod kay nagnaw. Ako ilang kaaway pero dili ni siya kaaway nga nagtinubagay mi. Anang gitawag lang tingali ni og emotional enemy. Kanang di lang kaganahan ba kay magyaw-yaw man sa kudusahay. Kamong nagtrabaho, labi na kamong naa pa sa rank and file. Relax ra mo sa inyong mga manager, sa inyong mga supervisor. Relax ra mo. Sama na mga maestra, relax ra mo sa inyong principal. Ha? Tutok na. Kana mo sa na inyong otrong kaaway. Kanang nas authority ba? Mo na itong kaaway. Pero ang nakanindot kung nagsunod tas Ginoo kasabota bulahan ko ani kay naa ako'y kaaway, naa ako'y di ganahan. Nya kining di nako ganahan, mao na ni ang kahigayunan nga akong matuman ang sugo sa Ginoo. Nya sundo na kong sugo sa Ginoo, bulahan dayon ko. Kay nag-ingon man bulahan sila nga nagsunod sa mga sugo or balaod sa Ginoo. Daghan kayo rong mga tao nga nag-antos. Kita din sa Pilipinas, siging antos. Inig-eleksyon, aligre kay tastanan. Nang aligre yung kay tastanan, perti yun. Naa ang tanang paglaom, gipasalig. Ang tanang nindot, gisulti gina sa ato mga kandidato. Pero kung di sila magsunod sa balaod sa Ginoo, sangko ra gyapon ta sa panag-away, siging dinautay, hangtod na lang sa sunod na sang eleksyon. Kapoy, no? Kapoy. Ako mo kapoy ana. Ako murag kapoy ba? Gasto tag minilyon, binilyon para sa eleksyon. Unya ang atong gigasto, ang uban tikason pa, ang uban dili sa respetuan. Kay inighuman sa eleksyon, ang mudaog kontrahon sa mga nangapildi. Di gyud tahuron sa mga nangapildi, punayag saway sa mga nangapildi. Ya, unsay kapuslanan ato atong gigastog minilyon? Murarag balay ba nga gasto kag minilyon sa imong balay? Unya wa kauyon ang imong silingan, sigihag hapak og mga pintal nga hugaw ba, mga lapok sigihag hapak, malipay ka? Human mo napatukod ang balay niya na kay silingan nga wa kauyon, punayag bato imong balay. Hangtod yun mahuman ang imong tuig. Sigihan kag bato diya, hangtod mo pahawa ka. Ganahan ka na. Unya, sus, kita'y nagasto aning eleksyon, perting mahala. Mahal kita gasto ani. No, kay bawo pala mo, tagpila na ka ng atong, anang baluta lang o sa daan ba? Anang baluta, tagpila na. Nya, pila na ka milyon ang baluta. Kana, simple ra kay na ha? O panay labot sa mga honoraria, o panay labot aning tanan nga mga other expenses. Sus, dakuan. Dinis atong simbahan, nakauyon mo ni atong gibuhat. Guba. Kamong wa kauyon, hapakag bato. Di ba? Dali kay mong gabaas Ginoo. Ang nagasto ani tibuok kalibutan nga ato mga kaigsuonan nga tuwa nagpuyo dito. Kanang kapilinya sobra 20,000, mga 30,000 ka mga donors, anonymous kasagaran ang nagasto ni ana. Aron matukod ng atong kapilinya di Fatima din San Remigio. Kaning atong simbahan na nagbalik-balik na din sobra sa mga 30,000 ang nagsigig balik-balik og hatag nato din slots. Mo ning niabot na ni aning kahimtanga karon. Di ato atubangan, nabungkag na. Ana, di na mahitabo kung wa pa ning mga tao
nga nagtabang nya atong respetuan, atong ibalyo, atong panggaon og atimanon. Sama unta niini ang ato sang nasod nga Pilipinhon. Nya kinsa may makabuhat ani? Ang mga tao ra gyud nga nagsunod sa balaod sa Ginoo, wa magsunod sa balaod sa ilang kaugalingon. Bisan gani kanang inyong mga naong, kana inyong naong ba? Dako na kayog nahatag ang Ginoo anay, nya inyo nang giampingan. Giampingan ninyo. Maayo. Wa na ninyo pangguba. Maayo kay wa nyo pangguba. Wa nyo pangusba nang gipanghimos Ginoo diya. Maayo. Usba, mga kolor, mga inana, wa pangusba ninyo. Maayo kay wa ninyo usba diya. Nga buutan gid mo kay karon parte daghan nang gipangusaboy. Hasta naman ganing lawas. Hapon ay kasugat mi dito pagkadakuag dughan nga riari. Nga porte ga miniskirt galakaws daan. Oy sus, di man dito tinuod nga babae. Nausab lang iya. Yung mura lagi sa babae tanawon ba? Pag imo gid klarohon dim ande gid tinuod. Giusab lang niya. Ana kay di sa ganahan atong original designs Ginoo. Daghan ron ana mo na gibuhat. Ang kuyaw kaning nagwali usbon ko sad ni. Di ara diri sutana basta ting misa iguman sa misa lain na sad ko patay ko ana. Di na ko usbon mo nang bahala nag-antos ta ni basta magsubay lang tas Ginoo. Saon mag ang akong kaugalingon mo'y mahimo na kong kaaway higugmaon. Tubtang nga patambag nako nga kanang kuan kanang effeminate ba kanang tawag ko na tog bayot. Patambag siya nga unsaon kuno nga malipay sad siya ba siyang kinabuhi kay kapoy kuno kaayo ng kuano kana bang laki ka pero imong pagbati babae nako ingon mas Kristo love your enemy. Ang imo rong enemy mao ang imong kaugalingon. So higugma imong kaugalingon. Anto sana nga isunod as imong gugmas Ginoo aron ang imong kaugalingon maantos nimo, madawat nimo. Naanay gasunod nga grasya. Ana, awa nang sa siya mo balik og duol nako. Amot na higugma mo turo siyang kaugalingon o iya gyapon gipadayog higugma ang iyang gihigugma nga sukwahi sa nature sa iyang kaugalingon. Depende na nato. Mula gina love your enemies. Antusa ang imong enemy, higugmaa, alagari o dawata ang iyang pagkasiya. O gato ng buhaton, maliwat na tas Ginoo, mupuli dayon ang kalinaw o kauswagan sa atong kinabuhi. Dili mag-atras abante atong kinabuhi. Namong uban, lipay lang kung makasweldo or makabonos. Wa na gani, guol na sad. Lipay lang kung ang iyang anak mulampos, di na gani, mahagbong, gool na sad. Kanag yung bisag magto imong luha, lipay lang yapon. Bisan og murag napikas imong kasing-kasing, lipay lang yapon. Yan usaw na mahitabo, kung makamautang mo, antos og mohigugma sa atong mga kaaway. Nindot unta kaayo no, kanabitang magkinihaay, parte anang utang, parte anang yuta. Nindot unta kaayo nga sa dili pa ang ilang hearing magsabot-sabot na lang sila kanang gitawag na tog amicable settlement. Gisulti sa dena ni Kristo ingon siya samtang padung pabusok manan pakighusay na niya dihas dalan. Nya duna ni siya langit nung kahulugan ang pagkasulti sa Ginoo niini ang pagsulti ni Kristo. Unsa may langit nung kahulugan ani nga kitang tanan dinhis kalibutan dunay mukiha nato. Kinsa may mukiha nato? Matud pa ni Hesus ang mga pulong sa Ginoo. Mo nay mukiha nato. Gabiyahe man ta karon, ga journey man ta. Nya asa man ta padung ani adtos kamatayon. Mamatay man kita. Ini kamatay nato, matud pa ni Hesus, gisulti po ni sa mga apostoles,
muatubang tagsa-tagsatang muatubang og hukom. Nya hukman ta sumala sa atong binuhatan. Samtang buhi pa ta. So matag usa nato nagbiyahe taron padung sa hukmanan. Sige, lingian na imong tupad. Ingna andam nakas hukom. Ingna ba? Andam nakas hukom. Na. Kay usahay ra ba gahuna-huna ta nga way husay. Parihar gud anang mga empleyados gobyerno naabaya mo'y gitawag og audit sa kuwa, sa panang uban diha, ombudsman, sa panang Central Bank, o unsa man ang mga naay mga audit nga mga auditing arm sa gobyerno. Hinumdumi nga sa imong gibuhat, naay mo check ana. Nya anytime ra ba na sila mo check? Nasa'y gi-announce, nasa'y dili announce. Mo na mangandam yung kadaan. Unas unang gatrabaho pa ko sa bangko, na maging ng audit, kung balansi ba, ako may na-assign sa akong first 3 years, usa sa akong trabaho, ang pagbalansi man sa daily transaction sa bangko, di yung kumuuli, basta napay diferensya. Bisag 1 centavo, pangitaon yun, aron makit-an yung diining diferensyaha, inig-reconcile ba? Tanan. Una, usahay, maabutan kong 3 ka oras sa pagpangita sa 1 centavo nga diferensya. 3 ka oras. Why overtime pay? Nganong wa may overtime pay? Kung sa may, nganong wa man kakabalansi? Wa kakabalansi, pasabot, bugo ka. Naon man ita pagsulti. Wa kay sistema. Kung dugay kang mabalansi, bugo ka. Muna, di ka tagaag overtime pay. O say, maabutan ako alas 12 gabi, maabutan pag alaunas kaadlawon, wa pay painit, wa pay panihapon, wa pag overtime pay. Okay, bugo man ka. Ano ni makakakuha ng diferensya? Di ba? Na sila dito. Mayroon tagma. Impirno na sila. Pero dili, nindot na siyang tagaan na toog langit nung kahulugan. Auditon ta to the last centavo nga atong nagamit aning kalibutana. Gasigi ba yata gamit? Kaning tanan nga ni as kalibutan, iya biya nis Ginoo, hangin, tubig, yuta, resources, kaning atong lawas, kaning mga cells sa atong lawas, kining atong mga capacities and capabilities nga makasulti ta, makalihok atong kamot, makakaon ta, naatay digestive system, nervous system. Iya ni tanan sa Ginoo, gigamit nato. Auditon ta kung giunsa ni nato paggamit. Gilingian na yung tupad. Ina auditon ka. Unya ang mo-audit nato, ang Espiritu Santo nga matud pa ni Jesus, way matago kaniya. Ngay man ang ombudsman, tagaan na ni mo. Sorry ha. Kanang di man nakakita sa tanan. Masipyat man ang konsulti. Di ba? Maayo man ang tao, kay ang tao, God, malipat man. Kay di man nakakita sa gitaguan. Panagsara man nakakita. Sige, bitan na sila ron diag. Sige, tinulisukay, nangawat ka. Sa ikay nangawat. Naabagoy na priso nila. Usahay na, gawas sa dayon. Na, ang tao pwede na to lipat-lipaton. Ang mo-audit nato, ang Espiritu Santo, nga matod pa ni Kristo, nakahibaw unsay naas atong kasing-kasing, nahibaw unsay naas atong huna-huna. Ala, patay ta diya. Nga naarabay gisulti sa atong unang pagbasa, peligro kay nistanan. Ezekiel chapter 18. Nakadungog mo sa first reading? Allah, kuyaw kay nastanan. Unsay gisultis Ginoo dire, ang tao nga makasasala unya maghinulsol og magbag-o sa iyang mga sala, mabuhi siya, dili siya mamatay, maluwas siya, kay nibiya man siya sa iyang mga sala. Apan ang tao nga buutan, matarong, unya mubuhat og sala, unsa man,
mamatay gid siya. Silutan siya tungod sa iyang pagbuhat og sala. Di na nako hinumduman ang iyang mga maayong buhat. O nakamo, sige mong simba dinhi. Unsa man mo, buutan mo o buangon? Buutan, kay nagsimba man. Ako, sige man ko sa misa dire, dopa-dopa, ndot kay kong sinina. Unsa man, buutan ko o buangon? Buutan. Kining kuan sa Kristan dire o kadtong nang basa dire atong lektor og salmista. Unsa man to sila, buutan o dili? Buutan. Buutan. Karon buutan sila karon. Mo nang di gito sila maimpierno. Pwede ra gyud mamatay na to sila karon. Ana, bisan kita pwede na ta mamatay kay buutan man ta. Inig humas misa, inig uli sa inyo. Hala, mauna ni. Oh, sige. Matod para ba ni Kristo, ang masuko sa iyang isig katao, ang maghingalag buang, kwanggol, o unsa patong ingon, basta masuko ng piste, inatay, animal, yawa, kanang mga inana ba? Kanang maka hinaway kas imong isig katao, kanang maghunahunag mga laway sa hunahuna dire. Unsa man na, nakitaan man as Ginoo, mga sala man na tanan, ningon man Kristo na miligro mo sa impierno ana. O karon, igabot sa inyo, di na mo musuko, di na mo magyaw-yaw. Ala, inigyaw-yaw na to dito, ang pari sad inigawas diri, suko sad gagamay rang kuliktab. I-accuse ang kolektora nga nanguha sa kolektab. Adritso dayon tagka-impierno. Nga naman, kalimtan sa Ginoo nga nagsimba di ay ta. Kalimtan sa Ginoo nga nagmisa di ay ko. Ang iyang tan-aon, ang imong gibuhat. Nganong nagbuhat magkagdautan. Mao na iyang audit. Kanya paghuman kay pagsaka nimo sa imong room, human ka nangasaba sa imong anak. Pagsud nimo sa kwarto, nagmahay man ka, nihilak man ka didto. Still Lord, kadako gisa kong sayo po eh. Ano mo ko kapugong sa kong baba, pasaylo atawon ko, pasaylo ako. Ansa naman sad? Maayo na sad ka o dili? Maayo na sad ka. Dito sud sa imong kwarto, paggawas nimo kit-an man nimo imong bana na igiagbayang babay tus bintana. Nya niingon man ka nga, Lord, pasayloa sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. Ansa man ka to? Buutan ka o dili? Buutan. Buutan. Nya imong tang sugaton imong bana, naog kasagdanan, tapigas man ka, naligid man ka, napantok man imong uho sa simento, namatay man ka. Pag-atubang nimo sa Ginoo, asa man ka ibutang? Adto sa langit. Ang nakapalangit nimo kadtong kabit sa imong bana nga imong pasaylo o gihigugma, mo to'y gitawag og audit para nimo kung tinuod ba gyud nga matarong na ka. Sulayan man gyud ta, sulayan man gyud. Ang pari sad, iglakaw ron ako dito, tiksan ko, Father, I miss you. Nya padadaan din ko anang picture nga gamay na lang kay gihapin sa lawas ba. Ang samay ako isulti. Moingon gani ko, ala nindota ani oh. Moingon din ko, miss you to. Sus, pa na padong nako sa impierno ana. Nya paghuman nakabawi man ko. Ala Lord, sorry kay Lord. Pari man dai ko Lord. Ana, sorry kayo. Ako na ning i-erase, i-save lang ni nako. Oy, patay ka pa. Ay, save niya. Delete yun na yun. Delete yun. Tanan, ay nabutang eh. Save mo na ni mo. Mao na ang ato ding purpose, mao ang paglikay sa sala. Niya ang sala, mahitabo sa atong hunahuna, sa atong pulong, o sa atong buhat. In thoughts, words, and actions. Anha ta diha tintalon sa yawa. Muna kinahanglan gyud matud pa ni Kristo, mulabaw ang inyong kabuutan sa mga Parisiyo. Kinsa man ning mga Parisiyo panahon ni Kristo, mao ni sila ang mga tawo nga maayo lang mosulti. Maayo lang isulob, pakita sa mga tao,
pero ang binuhatan sa luyo nga wa makita pulos gyud kabuang. Daghan sad sa atong kaigsuonan apil na aning na nagsimba karon o kining nagwali. May lang ta dinhi luhod-luhod si Ginoo. May lang ta dinhi sulti-sulti nga matuman ang imong pagbuot with matching ana pas kamot, matuman ang imong pagbuot. Ang napag-iuban mo kirig-kirig pag matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta. Maingon sa langit niya agas dayng luha. Oy, pag-abot dito kusog di kay mangural siyang yuta. Di gyud mohatag og lugar. Mangigi sa iyang tanom, makigpatay sa silingan tungod lang yan ang iyang saging, tungod ang iyang bayabas, tungod ang iyang kamunggay. Nya, sab na. Ang sama na, maay ng buhata o dili? Muna. Di ba kay ka mangigis tanom? Labaw nang di ka mangigi anang imong bana. Ayaw pangigi. Share. I-share ng imong bana. Now, butang na to ay pray, fast, give. Imong iampo imong bana, nya mag-fasting ka sa imong pangigi, nya i-share siya. Aron malipayo na siyang mualagad sa inyong silingan. Alagad ba? Kaya usahay sa imong pagkasilusa o kaha sa imong pagkasiloso, din alang noon kaalagad ang imong asawa o ang imong bana sa silingan. Love your neighbor baya as yourself, ingos Kristo. Di ba?